man mo biligo, sir. Paggawasan mo siya dito, para mapis ko yung lawas, basagin. Pagka, ito na, init na kayo, sir. Balik na po naman siya dito, sir. Pero dililigay mong silbi ako na isa, sir. Bukas ko. Wala na, ubang. Sige, ilang ka. Hindi siya ko, sir. Bisa ko taon. Tingin ka, ma'am. Ayun, bukat, ma'am. Pistilisura, sir. Ultimo gani, kanang tumunon ako kaya no, sir. Bangon. At tanong ko, nabot lagi ko kuhan, sir. Di ba? Kung kabangon lang, hungitan ako. Hindi naman siya kahungit, sir. Eh, wala naman yung kamot. Patay naman. Timba. Sir Ernel, sa punta, sir. Tagaan mo wheelchair, sir. Ang asawa, sir. Dili ka lakaw, sir. Dili ka bangon. Mag-isod niya, sir. Hindi na kung wala akong mga bata, sir. Hindi na ako matandog. Tig yung pagkabugata, kaya ko. Pinatunta, sir, nga. Ako kabalang ko, sir, nga. Kasi kang tabang, sir. Pinatunta, tagaan mo, sir. Para, kuwan ko ba akong lughan, sir. Magkuhan, sir, mga, sir. Dikit. Nagadogi ko kaya, sir. Ultimo gani, pag-reappear sa pusawa, sir. Wala na gani ko. Wala ko kapalit. Usahay gani, wala reappear, sir. Tungos kapigado na ako. Wala na akong di pangayan ako sa mga, sir. Napunta, sir. Abangan na niya mo, sir. Ay. Kasi istorya para makadungog. Makadungog sa bot. Okay. Ay, pa. Gano tayo? Salamat po, madam. Babawin. Kaya kung wala ka, sir, di ko palitan yun. Matay na nagkulit ko palitan yun. Salamat po. Nauton ka, sir, dagang pagkapunta ba mo? Dagang kagmang lawa. Thank you, tay. Ang asawa grabe ang to. Tidak. Katre. Mga ba nato tayo, sila nagtabang sa mga kapil. Thank you sa inyo, ha. Ama ng brigada, ikaw sa amin ay kaya mo kami na lahat ay makakaya. Salamat sa suporta, Kabrigada. Sa sarili magtiwala. Kabrigadahan, Gensan, puso, pagkakaisa at pag-asa. Kabrigadahan, Gensan!